Hello, my buntag. Welcome back to my vlog with Engineer Dio Lubo. Update kita karon sa balay ni Mang Chichi Malabusa. Mao na kani karon ang status sa pag trasis paingon na kami sa pag-atop. Okay, mao ni ang sa 3D perspective. Mo ni siya unsay front ani kanay mo gitrabaho ron mo ni. Ano? Asa nga portion na. Kanang puti, puti. Balik sa papit Kato. Murag mubo ra no? Amo ni ang sa top. Kaning yellow green, mo nang kanang butangan na ron kanang. Box. Kanang yellow green murag palapad na siya tamakanan bali. Kani. Ugo da ma-box nga siya, box. Bali di din siya Parapit. Dili din na makita ang kuan, dili ni makita ang pagdagan hard deflex ani kanang puti kani. Ibabaw ato lex ba? Gamay na day. Oh, gamay. dili na siya makita ang atop no. Inig mapinis na siya. Walay ato makita ani. Box type man. Okay. Ang unsa man nasunod nga na page dia? Unsa may posible ana? Mo ni ang top. Kani. Back view ni siya. Back view. Sige. Sa uban sa pana. Side view sa asa nga Rear view ni rear view. kato back view. Sa tama sa taas. Rear view nya kadto dai sa left side view to siya. Rear view. Right side nya rear side. Ang sunod. Mao ra gyapon na. Kana unsa man nga view na sa front. Front view ni siya. Muna ni ang finish bali, dili makita kung ang kuan sa katong yahang PVC yung sa tawagan ng sa atop gani. Kanang atop niya unsa gana? Di makita ang katong Roofing niya, roofing. Muna na siya ang final. Mo na tubangan. Nya. Sunod. Wala na last. Muna ang mga area niya. Sa puro sa taas ba tanan ang gibuhat ng engineer. Front view elevated mo ni. Port mo ni ang iyang sukat sa floor area. Firewall asam ni nga dapita. Katong dito sa kilid. Lip elevation. Mo din sa likod niya. Ang forma. Pero dili ni siya hollow block jud. Murag i-design lang na siya bali. Nakapinis na siya. Okay. Amo nang katong portahan dito. Next. Right elevation. Next. Rear. Amo na ang rear. Mo na ni. Ini ha. Okay. Mo ni karon ang actual sa roofing. Silang Jojo ug si Sir Tasio ang nagtirada ni todis pa nila ning gitiradasan. Mao karon ang purma sa gabaw.